Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Miabot si Victor og nalipay kayo si Wilma. Apan diha misugyot si Vic nga makigbanding siya sa iyang igsuon og mga pag-umangkon, nangitag alibay si Wilma. Miuyo na lang si Vic nga nagpatod og mga pagkaon sa ilang Wilma og gisugo niya kini pagtawag kang ate niya Aida. Dako na ba yung akong tiyan? Straight to, no? Okay, muwanaan lang ko o magkaroon lang ko mga pagkaon. Ako ipahato niya sa bahay. Sige, mas maayo pa. Unya si ate ni mo. Ang tawagin siya, lab. Inang, tawag kita na sa inyo. O ipadagin ako mga pagkumangkon, ha? Sige, mag-order ako katong mga pagkaon, lab. Tawagin niya si ate. Oh. Bye, love. Ako'y patawagon niya ni Ate Aida. Manhisap ka, ha? Karon nga niya na si Vic. Unsa ka isulti ni ate kang Vic? Unsa ka? Di lang unta siya magpatakag sulti ni Vic. Di lang unta. Pero, nara kang Vic kung mamati siya sa ipanulti ni ate. Di ko gustong samok. Dili yun. Ug di sab ko gusto nga mahasol si Vic. Oh, sinang aling mo isugo na ko pag patawag kang ate. Oo ha? Ako'y manawag niya, day? Unang, sulti nga panhion siya uban sa mga bata kay ni si Vic. Sige, mauro man kaha na isulte. Unang, ingna nga nag-ingon si Vic nga panhion sila og ang mga bata. Kay makigbanding si Vic, kay human sa pila ka adlaw, mubalik naman siya sa sagawas. Sige, day. May landline naman na di sila, no? Oo, naa. Usay number dito, day. Palihog ko og ballpen ng di ka masayop, ilista. Malig-maningil na sabna. Huwag man ako hatagis akong number sa akong cellphone. Landline raman. Dili ko mutubag. Bahala ka. Kapila ko manawag, day. Sige la, magring. Walay nitubag. Mao pa? Wala tingali tao sa ila. Naglakaw tingali. Ipasiguro ra ba gyud ni Vic nga makita niya si Ate Aida ug ang mga pag-umangkon niya? Manawag lamang kog usab. Palabyon ta lang ang usa ka oras. Kung nang lakaw man, ay basin mauli na. Sa laing bahin sabnang, nabala ka ba ko? Oy, nga naman, day. Oo, naibaw na ko sige kabalakan mo. Tungod sa batasan sa maguwang ni Dudong Victor. Ang ako bag unsa ipanulti ni Ate kang Vic. Ay nga, nung mahadlok man ka. Niaman ko nga makasaksi sa iyang batasan. Ang paggamit lang niya sa inyong regalo. Nagpaila lamang nga wala siya respeto. Hindi na lang na nato hisgutan kang Vic lang. O pananglit mo na himagit si ate. Kung nakontak ni mo o moanhi sila, ay nalang naghisgot ti ha. Oo, sige, day. Ikaw mahibalo. Nakasabot ko nimo. Dili ka kigustog samok. O nang, disap ko gusto nga magkadisgustuhay silang magsuon. Tungod lang sa gamayng butang. Day. Oy, may miabot na sakyanan. Siya na tingali na. Siya na ginang. Vic! Love! Vic! Love! Love! Diya ka lang, love, ha? Ay lang ka na, og. Brad, paligo ka sa baggage. Ipakuha ko ang mga pagkaon. Ay, dong, sirbe. Maayong pag-abot. Salamat na kaling. Kuhaon niya ng mga pagkaonan.
Ako lang giwat ang akong gi-order. Aron, madasan ako din eh. Lima sa nagkaklase nga sudan akong gi-order. Ay! Nagkalisod ka dong, no? Ay! Init paganda ito, ni dong. Ay! Oh, paghina ha, mapasok ka. Oo, oy. Aw, sa kanala nito taas, dong. Naghuwats day, Wilma. Oh, okay ra ka. Love! Oh. Love! Hoy! Naas ng aling maota. Ay, hindi na nalaing tao alam na ito sinangaling. I miss you so much, love. Ikaw na pa? Lapi nagyut ko. Yun, be, ako ikapon, be. Bitubo na, no? Maila na. Si Papa, Ta sa kwarto, natug. Wa pa na mahibaw nga ni Aka. gusto mo guntan ako nga sorpresahon ka. Gari ka pa iba umiabot ko. Pero wala ko mahimo. Dalion na sa kwarto, Pi. Gusto kang mag-ilis? Bitaw daw kay giinitan ko. Wa na ba aircon ang kwarto, love? Oh, oo, day. Naanad mo guntan ni Adtong nga ato na mag-date sa hotel. O magpalabay sa oras. Sige lang. Ato ipa-aircon yung kwarto mo o ni Papa. Tod, si Ate Aida o mga bata, wa pa man lagi. Kuan, love. Gitaw ka na dito sa bahay, pero wa tingali tao. Kaya wa may matubag. Sige lagring. Matod pa ni nang aling. Oh, mo ba? Sige, mag-ilis na ako. Ako manawag siyang cellphone. Ang iya bang cellphone may imong gitawagan? Kuan. Ang inyong landline. Mao day. Sige. Iyang cellphone mo itawagan na to. Ay, kinsa ka ni? Hala kong manghod. Hello, Vic. Ate, doon ka. Ay, di aras ato. Ikaw. Di asap sa bahay sa kumisis. Mauba. Niabot na di ay ka o wa ka lang gid magpahibaw. Gitaw ka na kuno kada ni ng aling. Ako mo gusto ng gisogo. Pero wa ko na ni puno sa telepono. Ang landline mo gitawagan. Nganong nanawag man ka? Dali-dali ate. O dadang akong mga pagumangkon. Di ay gi-order kong pagkaon sa sukit ng restaurant. Magpundok na dali ate. Nganong anha man diha? Wa kay bay? Ate, nalimot ng minyo na ko. Okay, minyo ka naman. Dili na lang sab ka mo puyo din he, mauba. Dili ka mo duaw. Pobi niya tong sabot, nga mo puyo ka din he. Ate, di lang mo na mag-iskot na nabi. Akong gusto nga buharing ka o mga bata. Dagang iring gi-order kong pagkaon. Kami rin dali si Wilma o si Papa Romy o si Nang Aling. Ay, bisi ko oy, ikapoy ko. Gikan kong nangutaw, kay wa ko'y maid. Salamat na lang. Bye. Dito kibo diritsos ila Wilma. Bahala ka. Di ko mo adto. Unsay po niya, love? Busy ko na siya, kikapoy siya. Ako lang ito ulab ha. Nang nood nga, papahibaw ang miabot ko. Kuhaan ko lang sila. Unya na lang, love. Gigutom ka ka. Mga ano na ta. Gigutom sa pagko. Lami ang gi-order mong sudan. Tod, sorry love. Di naman mayong magpagutom ka. Sige, mga ano na ta. Una na kukuha sila si ate. Sige ha. Susiyon ko na si Papa pag nagmata na ba? Pa? Naa si Vic. Nagdagdaghang pagkaon. Dali. Mauday nga medyo nasaba sa gawas na. Niyaday ang bana mo? Og tuit pa. Ay lang siya kiskuti sa gibuhat ni Ate Aida ha. Nga nung dili man. Maayo hinuon nga mahibaw siya sa gipakitang batasan sa iyang igsuon. Ako lay sulti pa. Basta, ay lang kiskuti ha. Di pa sidanan sa pinako sinang aling. Dali na. Sige lab, ako nang kuhaon si ate o ang mga bata ha. Mubalik lang niya ko. Sige, Victor. Daghan na ba day kaayo ang gi-order na mga pagkaon? Ako nang gituyo pa.
Sige. Ako na silang kuhaon, love. At tanasin ang aling sa silong. Gipaatang na kong taxi. Maayo noon. Sige, arin ako. Pa, salamat ha. Wa ka mong hisgot kang fix sa kibuhat ni ate. Dili unta angay nga tabunan mo ang binuhatan sa iyang igsuon, anak. Mag-abusar ng bayhana nimo. Kung pananglit at tumumupuyo sa ilang bahay, kunwa ang bana mo, isig-isigon ka lang. Di man sa kumusugot nga to ka dito puyo pa. Nagsabot na minifik, anak. Nga dili ka kabiyaan nga ikaw ra. Salamat, anak. Pero dili baya hangtod sa hangtod na lang magpabilin ka din hinako. Kung huwa na day unya ko. Papa, ay ko pagsultik ingon anak ko. Basta kay di tagit kabiyaan pa. Dili pa. Promise. Ate! Ate Aida, ako ni. Ablihin ni. Ate? Mi anhigyod. Maayo hinuon. Ate? Kaingon ko og dili ka na lang mo pakita nako. Ay. Beka katong inahanwa na. Og ang maayog laki kong banawa sa. Og hangtod ka ba? Dili ka na lang maging magpakaman ning maguwang mo. Ate sir, igon ako ng mga luod-luod ni mo. Ate magkuha, anak. Minyo na ko, ate. O hapit kami magkabaton ng anak si Wilma. O nalipay kay kung higayon na, ate. Mao nga, di ko gustong manluod ka. Nga mahiubos ka. O di ko magkadalikit dinis atong kaugalingon. Imo na biya ning bahay, ate. Karon nga minyo na ko. May ako plano nga magbayad yun si Wilma o among kaugalingon. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!